talaga! Wow. May buntag, pre. Uy, may buntag. Dugay na kaga-gym no, murag pormado mong lawas ba? Oo pre, mga isa ka tuig na pod. Ako, bago na ko ga-exercise, basig pwede patudlo. Dali, siyang gusto. Magpa-abs round ako, pre. 6 packs. Dali, ako'y bala. Dali, lingkod pre. Ano eh? Ano pre? Higda ka pre, niya nahinay kag up. For sure ba? Oo pre, higda ka pre, niya nahinay kag up. Ana? Sure? Oo pre. 1, 2, 3, go. Sige, sige, sige. Sir, isa pa. Sige, isa pa. Hindi na mapigilan ng sariling mapapibig sa iyo. Ang ganda mong lalaki! Easy mo ka sir. You know what? I like you. Pogi kay ka. Hello sir, ay ba yung ano sir? Hindi kita talo sir ay. Anak ka? Yes, Day. Nausay ka. Day! Char, pay ka, uy. Bayon? Bantay ko nimo ba? Ganina ka kasi sunod-sunod. Sa man mo, pre? You know what? I like you. Uwang ka? Day, di mo tatalo. Urset, uy! Bay ka, uy. Sorry kayo, sis!